Gipasidunggan ang mga bata nga napili sa 2019 Provincial Search for Exemplary Pantawid Pamilya Children kagahapon sa buntag dito sa Tagbilaran City sa Bohol. Gikan sa gatusan ka mga bata nga apil sa Pantawid Pamilya Program sa DSWD, nakuha ni Angeline Boyore sa lungsod sa Ubay ang ikatulong dapit. Danica Risusta sa lungsod sa Dugohoy isip second placer. Samtang si Clea Tadena sa lungsod sa Duero isip first place. Si Tadena kinsasakop sa Iskaya Tribe, wa diha aron mudawat sa pasidungog kay atua kini sa kauluhan human napili sa usa ka National Singing Contest. Ang mga mananaog mihatag sa ilang testimonya o nipakita usab sa ilang talento. Mapasalamaton si Kriste Tadena sa tabang sa DSWD alang sa pag-eskwela sa iyang mga anak. Si Tadena mooy mo compete sa Regional Search for Exemplary Pantawid Pamilya Children sa DSWD.